back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo, ongoing tisoy! Patay na yung nanay maripikat, bay? Dili kini tanood. Bay, duwatan lang kamaturan, bay. Patay na yung nanay maripikat. Di bala sa akong nanay Maria Pikat. Way dungog ang iyang kamatayon. Naligsas ka riton og nabatay. Iyaan bitaw ni mo itong aning Maria makiling, bay. Naliksa bitay kito sa taranilya. Patay sa... Dini bay mo. Mudagan ko. Run out cry ko. Bay! Bay Dokyo! Misil na pala siya, Bay Dokyo. Sundan ko siya, pero... Uy, naglungagrab ako. Bahala na. Pagmulangon ako ni. Sundan ako sa Bay Dokyo. Pasi mo pakamatay itong mag-iikog to. Bay Dokyo! Yan na ta, Junina. Ay, kalayo sa itong biyahe. Mag-usap mata din mingaw magkaayo. Mo ni atong gipangita. Aron di ta mabulyaso sa mga tinugyanan sa balaod. Sige. Hindi ko magpaabot sa motor. Nasayop ka. Ha? Unsay? Ikaw ang makikita nila sa sud anang abandonadong building. Na ang bayer sa atong butang. Nagpaabot ron diha. Ha? Sure ka nga ako, gyud? Oo! Usan mo gikadlukan nga mingaw man kayo ng gapita? Way parak! Ikaw di ay. Ako may kamaong mo drive. Mo nang ako'y getaway vehicle. Kung dunay bulilyaso, aw sibat dayon ta. Oh, Bogart. Kanindot na sa akong kamot og tiil nga bago kong gipamanicure. Di nagyud ni madaot kay buhay ray na naman ko. Doon na ako ikatabang sabay. Niyan ko sa amo. Timing kayo mo pag-abot ng lahat. Nga naman. Andam ng lamisa. Nakaloto na ko. Wow! Limpyo kaayo ang bay. Very good. Ilingkod na, Ma'am Lalat. Aron makakaon ka na. Okay, pero biraha ang bangko aron makalingkod ko. Bago kong manicure, oh. Oh, Ma'am. Thank you, takla. Kadiyot, Ma'am. Doon ko na si Gian sa kwarto. Okay, go. Lami. Yummy ki ang sabaw. Kini mo ay dindot. Buhay ray na ko din sa panibay. Yan ako sa sud sa abandonadong building. Kalain na ba sa kong gibati? Nga nang gikulbaan man ko. Hain man ka ang ka-text ni Bogart nga matod pa mukuha og daghang shampoo. Mupadayon ko sa unahan. Tuwa na si Junina sa sud sa abandonadong building. Hala no? Mula po sa laning maong transaksyon, makakwarta gibig na ko ini. Tungod kay big deal ni. Dakong kantidad sa illegal na drugas ang paliton sa akong kontak. O gani, gihurot ko ang akong puhunan ini. Magpaabot ang yung kulit Junina din eh. Kumusta naman ka siya? Asa naman ka ang katransaksyon ni Bogart? Hanian naman ko sa giingon ni Bogart kadapit. Diin anhi mag-abot sa iyang kontak. Og dako na ang butang. Ay! Ay! Yawan ako ni mo. Uy! Naramo ko sa uluyo. Ikaw ang mupalit sa butang? Igo lang siyang miyango. Sir, darang butang o. Ambi ang kwarta, be. Gitunol niya ang bag kayang da. Itunol ko sa bling shabu nga ni asod sa kamay bag. Niya, sir. Kitanaw niya ang akong bag. Ug miyango siya. Tanawon ko sa bang iyang bag. OMG! Kadaghang kwarta ini! Sige, sir, ha. Nahuman na matong transaksyon. Mulakaw na ko. Uy, muliho ka! Mga pedyan eh! Oh my God! Mga tinugyanan sa paraon!
Arestado ka, miss! Lamig siguro, napahigayo na ang transaksyon. Ha? Hala no, kwartang malabo na. Pidiya? Patay bangas ka! Musibat ay ko din eh. Pero si Jinina. Bahala ka diyan, Jinina. Bahala siya. Salamat nga, nakapalayo ko. Ugway nakasunod ako. Pero si Jinina, bangas ka. Labing siguro nakpa na siya sa mga tinubyanan sa balaod. Pasaylo ako, Jinina, pero di mahimong tabangan ko ikaw. Kuyaw, kitang duhan hinunang magtingkagol sa bilangguan. Pero, bida, ang butang, ang drugas, kaose ka do. Ito ang tanang puhunan ako dito. Unsaon lang ni, animal birdfish. Daan bagid ko. Anigi ka makita ang sa kalasangan. Ug anigi ka din sa kilid ng pangpang nga maghinuktok. Bay, Dugyo. Nasahid kayo ko, bay. Magulanon kayo ka. Tungod sa nahitabo ni Nanay Maripikat ni mo. Manong mibiya man ato sa hingpit si Nanay Maria Picat. Lang yun siya ipanamilit na ako, bay. Bay, wala na ginatong ginabuhi, bay. Doon na dyan katapusan. Matod pa. Way mo gamot na ning kilibutan na. Namatay siyang wala di makasulting kinsa ang akong tatay. Bay, Sakit kayo akong dukan sa nitabo. Bay Nunoy, sakit kayo. sige bay, ihilak. Ihilak tanan. Ipagawas ang nagpuot si mong dukan, bay. Ipagawas, bay. Ay, butangin katawan. May pinughilang ang langit, bay. Mituyog siya sa akong kasubanan. Mituyog siya. Ayaw lang sige hilak, bay. Kailag si Nota. Ay, ang masang malipay ko. Pagkatawa kong namatay nanay na ko. Bitaw, no? Wala yun siya. Wala yun. Wala ko bay. paglaom din eh. Nga makita o mailan ko pa ang akong amahan. Bitaw, no? Naisama na ko sa irong way tagiya. Nga naglaroy-laroy sa kadalanan. Dili, bay. Kung kayo noon mo to, pag-usa. Usa? Pero kinsa ang matuon kong amahan? Kinsa yung akong tatay? Kinsa bang yun, Bay Nunoy? Baw lang. Ako unoy patuganon ni mga wapa magani ko matuli. Kinsa ang akong tatay? Kinsa wala? Baw lagi. Puslan man nga wala ko'y lanay. Ug wasan ako makita ka akong tatay. May pagbuamba ko rin yung pagpag. Patay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!